Ang mga pulis sa Davao Occidental Police Provincial Office ug Don Marcelino Municipal Police Station ang nagpasuot sa tsinelas ngadto sa mga bata nga miyembro sa tribo. Sila ang mga benepisyaryo sa Community Outreach Program sa kapulisan nga gipanguluhan ni Police Colonel Sherwin Butil, ang hepe sa kapulisan sa probinsya. Gihimo kini sa mga pulis sa Sitio Kibot, Barangay Lanao, Don Marcelino nga gitungas pa sa mga pulis ang lugar aron lang maserbisyohan ang mga residente. Adunay gihimong feeding program, pagpang-apod-apod og food packs ngadto sa mga pamilya sa lugar. Tsinelas o candies ngadto sa mga bata. 110 ka mga residente sa lugar ang nahatagan og gasa sa mga pulis nga kikadipay pag-ayo sa mga miyembro sa tribo. Hilit ang dapit ug angay lang lumbuhon kini sa mga pulis nga kabahin sa ilahang community engagement og serbisyo sa katawhan. Nagpasalamat ang mga tao sa lugar kay makatabang na ang gipanghatag nga pagkaon sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo sa mga residente hilabi na karong panahon sa krisis. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.